Mag-iyaan patay human naligsan sa naghaguros nga van sa Kugman National Highway sa Cagayan de Oro City. Ang insidente nahulikam. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa kuha sa CCTV sa usa ka gasoline station sa Cagayan de Oro City, makita ang pag-abot sa usa ka babae ug batang lalaki sakay sa usa ka tricab sa Kugman National Highway. Pag naog sa bata, may diretso kini sa basurahan kilid sa dalan, samtang ang babae nagbayad sa tricab. Taod-taod, mitabok na ang duha sa dalan ug mauna kini ang sunod nga panghitabo. Usa ka naghaguros nga van ang kalit mibangga sa duha, hinungdan nga nangalagpot sila. Nailhan ang babaeng biktima nga si Joanne Pumarin, nga residente lang sab sa lugar, samtang wala una gipanganlan ang batang lalaki nga nasayrang pag-umangko ni Joanne. Ang hayag lang katong sa gasoline station, may gasoline station dia. So, kusupag ng ulan, usa po to siguro nakakuan nga di kayo klaro. Gidala pa sa ospital ang mga biktima upon dead on arrival na. Sa investigasyon sa kapulisan, ang maong van gimaneho sa usa ka attorney Vincent Cromwell Serinya nga taga Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Matud pa, nag-ulan sa lugar diyang nahitabo ang insidente ug ngit-ngit sab kini nga lugar panahon sa gabi. Padayon ang investigasyon sa maong insidente. Sumala sa kapulisan, andam ang pamilya sa biktima nga makigareglo. Very cooperative man siya, very responded siya about sa unsay na nahitabo. Di man nato na siya mano kay aksidente man ko na siya, dili man na yung criminal nga gituyo gikuan. Pero hopefully mag-settle down sila. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.